Hello mga kabisdak and welcome back to again sa ating YouTube channel. By the way, this is Bisayang Vlogger. For today's video, ayan, maggawa ulit tayo ng reaction video. Kaya na nag-request, ang atong react ngayon is as usual, ang atong paboritang Viners na Siki Horror Viners. So na sila yung part 5 ng Boy Bungol. Ayan, Boy Bungol, napaka the best yan. Pero bago yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Janma Eric Whitey Official and also Bacolod Viners Amao TV. Shoutout sa inyo mga boss, mga idol. Thank you for watching for my vlogs and thank you so much. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Siki Horror Viners, nasa baba, nasa description ng ilang link. And dagan na ilang subscribers, nasa 528k. Ayan, road to 600 na sila, 600k. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo sila. Comment dyan sa akong video kung sino sa inyong pinaka-idol sa Siki Horror Viners. Ang pinaka-idol dali si Flappy Bird, si Papi Bird. So let's start. Boy Bungol part 5. Ang pampagod vibes. Napaka pampagod vibes lagi to. Let's start. Si Tilio. Patay. Na anak po ning bungol. Tago lang ang mapot. Ayaw na makausap yung bungol. Ang kapatid di bubong ng bungol, Lara. Sa kalitong sangguta po na. Dalgala pa man to na ako ganiya. Tago. Hindi man ko napita po ganiya ng mata. Tago sa kahoy si Flappy Bird. Si Tilio. Hindi man ko napita ng mata. Tago. Nahulog din yan ang pampang. Tago yun. Oh. Libot na. Kasi di na putang na dali. Si Tilio. Tago Tilio. Gani. Bos nang lampas naman takuha ni ganiha. Uli yung nikaon. Matik makabalo si kuya ning nawala niyang sanggot. Sus, wag yung kuha ni Idron. Matik. Papi Bird. Naon sa makahana? Sa may labot ni mo? Basig ikaw gakuha na akong sanggot ha? Ako na po'y iyang pasangin lang. Malmalo na ako na imong nawong ron na. Banto kay gatago-tago na siya ane. Ikaw maginangawatan akong sanggot. Nagsagpaon ka na ako. Bisan pagsumbagon ko nimo Flappy Bird, sakpa na ka. Ikaw may nangawat na among sanggot. Masumbagan man gid ka na akong bungula ka ron. Bisan pag ignon ko nimo ulagan Flappy Birds, kawatan gid ka. Utro pag yun na kung kawatan, di ba kayo na? Sanggot na tong gihisgutan Flappy Birds, dili kawayan. Nga naman ako pasangin lang na imong sanggot nanging tago naman ko na. Igalikay ko di mo. Na! Kung dili makawayan Flappy Birds, mabuto ka ng lukay. Sanggot Flappy Birds, sanggot! Galisgot naman po kaglukay ng kanang akong gingon. Likay ako, galikay ni mo. Tago ko, likay! Likay! Lagi, unsa man nimo ng lukay? Buang gikang bungula ka. Lukay siya na. Baka ako itong lukay! Kaya ako kayauban! Mamang niabot naman po kag-uban. Maman, imo akong ibtan? Oh! Sa kabungol ni mo, akong ginto ng tunga-tunga na imong bulog! Unsay dulog Flappy Bird? Kinsa may dulgan? Pag-unday ka ni bungulog! Pamukay ka! Di nagsanggot Flappy Birds, dili sundang. Ikaw bagay kay kag ulo. Hay! Kay kabungol! Ako na dahil ugahig uluran! Na asa man nila imong sanggot kayo ito mga pangita! Magkita mo ka na imong sanggot ron! Na! Ako pa imong kapangin ng kawatan! Kayo, rapin gawin kaili kay kulutan ni mo! Makita na ako na imong sanggot! Ang sagaga. Nagkalaga pa na imong agi! Imbis kayo muli kayo ratan ni mo! Na! Pawad yan! Ano yan? Oh! Narmala, naarahan ni din nimo kitaguan, bantugan na kay kanimo na nakitaan. Kawatan, kawatan. Ay, ko ilang to. Ano rito sila to? Okay ka lang, kuya. Na. Okay ka lang, kuya.
Asa maggibutan ng sabon ang bataan ng mga basiyom ng nakaane? Moy! Oy, Moy! Moy! Wala Hoy! na sabon. Moy, Moy! Ano ni taong dili maminaw, oh? Kuan ba? Katong sabon ba? Bago pa bito, kahapon pa bito ako gipalit. Nga ikaw may gagamit na ito ganiha. Wala man naari, oh. Oh? Manghilamos na ako. Ano ni taong dili maminaw, oh? Hoy! Kaman? Ang sabon ba? Asa? Naman ka kuya, wabi ko kabulkasa ng sabong ron. Sabon! Dili bong! Bon! Anan, klaro? Bunbon? Ha? Layo di kay tagdagat. Dili bon moy! Sabon! Kanigod si kuya, ginagawa ko kabulkasa ng sabong ron. Pudlay ka kakaistorya moy! Kuya, init na kay kuya. Ikaw na nga may kuwag suday hadto. Moy, abot na po ka ng sudlay moy! Sabon akong tuyo moy! Nya, usaon din mo ng tubig! Ang unsa ko no? Kanang tubig ba? Kanang tubig! Unsaon ni mo? Ah, kaning tubig. Akong ibuubo ato mga tanaman hadto. Mamang mamubo man ka moy, nga oto mang dako! Unsa ito ko? Sus! Kumoy! Mamang mamubo ka og tanaman! Dili, mamubo ra kog tanaman. Mao gani, ngano kang mamubo? Ging nagdili, mamubo ra kog tanaman. Mao gani moy, mamubo! Nah, di kita magkasinabot ani kuya, kay di ka kasabot. Ginag mamubo. Mao lagi moy! Unya nga naman mo yung kag maglolo. Asus! Kung ginuo mo'y budlay ka kakaistorya! Undangan na naman nato na kay sus! Na! Ay sinagpamubo, kay busto na kayo! Asa man ni mo daron kuya? Ay sa pa! Pagpalit ka atong kuan! Lamas og isda! Nan kuya, udto na kay dako wa na bay labas nga isda ron. Patay no ang kalakihan ni mo moy! Lamas og isda moy! Ging nagwa na lapas nga Ay isda ron. sus! Ginuo moy! Balingagan po kay ka? Lamas! Sus! Kunin mo kuya. Nanong niabot ng pagkagabas? Sus! Barnuusip ka man! Lamas! Nga, nagkatuwa ka na akong dalungan. Masakit ang ako kang kisigitan kay di ka kanumang! Labas na ba na mo tuyaw? Ano mong matanggit pa ka? Kakit na ba kaayo? Ay, ilong na! Palit dito og sibuyas! Sama ni mo si Puyas? Na! Sibuyas naman! Ano naman? Ang gulay palit ka naman! Balingagan mo ka! Ito ba kang kumalungan? Lagan! Gumot! Slide. Hindi ako kamupuan eh. Hindi ako kamupuan. At sobrang good vibes sa butik. sobrang nakakatawa talaga. Sige, Ryan. Sobrang good vibes. Grabe. So, Bisaya na guys, supportahan sila. Supportahan. Secure Miners. Sobrang love trip talaga. Boy Bungol. So, yun lang. Nalolo ako sa kakatawa. Yun lang guys. Yun lang. Salamat sa pagtanaw o amping mong tanan. Brr.